Dili na magkaproblema sa transaksyon sa gobyerno ang katawhan sa bag-ong City Hall sa Samal Island sa Davao del Norte kay magamit na nila ang kaugalingong supply sa kuryente gikan sa renewable energy nga solar power. Dili na sab sila mahasol sa masinating power interruption tungod sa siga-palong nga serbisyo sa Nordeco. Kagahapon sa hapon, Pebrero 6, gihimo ang blessing og turnover ceremony sa renewable energy project nga makasupply og 500 kilovolt-ampere. Gipanguluhan mismo nila Mayor David Uy og Senator Amy Marcos ang aktibidad. For supporting our long fight na mabigyan ng magandang kuryente ang Samal, the expansion bill, the House Bill 11072 and the Senate Bill 2888, 38. Because today we have 466 kilowatts of energy, and this was through the auspices of the Land Bank, and we will have at the main City Hall as well as the other agencies like PNP, I believe that's set up here, TRA, the public market, and the terminal. Ang HG Agri-Industrial Machineries o Greenergy Development Corporation ang nagmuntar sa proyekto. Ang gimuntar nga grid-tied solar power energy system dinhi sa sitio Maag, Piña Plata, Samal District kaya makasupply og 466 kilowatt sa entero New City Hall building. Kapin libo ka mga solar panel ang gi-install nga gipunduhan og 50 million pesos sa LGU. Sumala ni Mayor David Uy, tubag kini sa lokal nga gobyerno sa problema sa kakulangon sa supply sa kuryente sa Samal. That is the very reason na nagpatulong tayo sa Greenergy for a solar power project in Samal para kahit papaano po makatulong, especially na mahal po ang kuryente namin sa Samal. Abril sa miaging tuig, gisugdan ang proyekto. Sa tinguha nga makahatag og sustainable energy solution, pinaagi sa pag-install og grid-tied solar power energy system. Aron dunay kakuhaan og supply sa kuryente ang Samal. Pinagdadasal namin ni Mayor na wag mabito ulit. May mga precedent na ngayon at naghatol ng Korte Suprema tungkol sa Iloilo. So sa palagay ko, iba na yung sitwasyon ngayon, may mga precedent. Gawas ni ini, naglaumsab ang mga taga-Samal nga unta maprubahan na ang gisugyot nga balaod nga magtugot sa Davao Light and Power Company nga mahimong provider sa Davao del Norte. Aron matubag na gyud ang dugay na nilang problema sa kuryente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.